Yung, mayong. Uy, ay, peato ba? Sibuyaks ba? Yun sa mana niya pagkadato. Yung. Uy, Unsa god? sibuyaks ba? Yun sa niya pagkadato. Inay, gatanong gani kamote. Kasi gatanong og kamote, kabuang nimo. Wa ka kay ring og yun sa niya pagkadato. O kabalo, basta kay nadato, mao na. Dili gyud. Basin og kana sibuyaks nanay foreigner mao nang hingdato. Di ba? Nakakali nagbulawan. Aw, basig nakasawag duwinde mong nadato. Aw, husto yung tungod sa duwende. Sibuyas nga pobre, nakakita og duwending kwarta ang daghang gold. Panguyaban ni Buyaks, gisugot sa duwende, gauyab sila, gajugs mao na hindato tuod si Buyaks tungod sa duwende. Mao di ay. Ata makapangitag duwende yung. Saan man nima? Akong uyabon. Nah, Pwede ba ron? lain ra brang duwinde imong uyabon kay dalon kasayahang kalibutan. Aw, si purma ng ilang kalibutan. Ako po'y mong kutaan wa pabugi ko kaadto. Maupod. Pero tinuod ginayo nga kanang mga duwende daghan ng gold. Inay, pero gidungog man ang mga duwinde nga daghan kuno sila gold. Mao ba? Sumaog yun ni, positive yun ni. Kani sibuyaks naag yun ni uyab nga duwende. Maog yun ang hindato. Aris ako yung. Man ka? Mangitag duwende. Nah, abdan kag siyam-siyam di ka kitag duwinde. Bahala nagbang pulo-puloan na ita. Basta kay disidido na kumodato yung. Mangita ko duwende. Hoy. Duwende. Nabo din ha. Gawas mo, magstoryahan na ita. Uyaban ako ninyo. Hoy, gawas mo ba? Mao day hindato na sibuyaks na inyong kabuang day mga panuhaka mo. Inyo ha din giuyab. Ali, gawas kay uyab ako. Pagdali mo ba? Maghulat ko. Unsa man? Maghuhukas ko? Kay ready na ako. Hoy! Gawas mo din na. Unsa man? Maghukas ko, oh. Ready na ako. Ali! Gawas mo din na. Uyaban ako. Dili, namon ko nung dagang gold. Ali! Taysa no. Naaba pod mo din ha. Aysa no. Naaba pod ni mga duwende haan nang. Wa man siguro gapuyo. Wala mo din ha. Sayop kini puno ana. Ani ko. Minta sila. Duwende. Gawas din ha, kabalo kung gapuyo ka din ha, gawas. Kaibugan ako, uyaban ako. Hoy. Alay gawas gaya diha magsabot ha. Magsabot ta atong kaugmaon. Naman kuno mo'y kalibutan, alay diri gawas diha. Hoy, naminaw ka wala. Uyaban ako. Gusto na ko ba dato? Sibuyas dato na tuod ninyo duwindiha mo. Ako gusto ko mo dato. Alay gawas din mo no. Hoy. Kabalo kung kapuyo ka din ha. Gawas ko no, gawas ko no. Usa ba yugo na ko kumain ng balik. Gawas, gawas, gawas. Duwende. Uya ba na yung taong ko ninyo? Gusto na kong madapo bitaw. Kapoy natin mapobrita. Uy. Kaluhi ko ninyo baka mati. Kapoy biningon na rin kanabuhi bitaw nga. Ako, single man ko. Wako uyab. Sa magikang duwindihan kapuyo haan na, gawas din ha. Mababayi man, o laki, o bayot, o kung sa kagklase yung pagka duwindihan lang, gawas. Uyab ako. Hoy, naminaw ka, wala, o kapabulbong, ulra ka, ibton ka na ko ron. Naunsa, magkaspirdo ng gahapa, magkagayaw-yawa ana. Kuando ka.